ka maumulag ba? Diba mo, laging galit eh. Tukoy. Ma, anong bulaklak na yung pink o katong puti gumamila? Ay, Kana, kumabila na. katong puti pod? Kumabila. Karang yellow. Kanang yellow gamay yan, no? Yellow. Wala na? Santay. Di, kana ba? Ay, morning glory na hapit na malaw. May Santa na nga na. Kana na. Nindot, palibot ito. Santa nini ah. Ito, may kindighanan na to dati, oh. Kini. Wala na lagi tayo ko. Ay, ako may mamuwag budiha. Wala na lagi itong bumbil na to. Ano, ano. Daghan mo itong bumbil dati. Di ko ano. Palibot na yung bumbil na to. So guys, ito yung bahay namin guys. Hindi pa tapos yung bahay namin. Tapos ito yung view ko guys. Ayan, ulan-ulan. Nagaganda ng mga bulaklak ni Mother. Mga halaman. Tapos, yan, mga kahoy. Guys, oh, ganyan lang siya guys. Maulan na yan simula umaga. Takahali na ngayon. Mag alas 2 na. Tapos kagabi, sobrang lakas. Ngayon, mahina lang talaga guys. Puno na ngayon ano namin. Gaya ng tubig. Hindi ko napakita kaya pagluluto kasi nakalimutan ko. Kung anong ganap mamayang hapon. Malapit na hapon. Mamayang gabi or bukas. So, that's all muna guys. Bye! Wala na trabaho si Jersey o si Joseph te. Wala na sila trabaho. Sa umahan na lang. Sa umahan na lang sila. Ano ba? Hapit na maumod si Mother. Yan guys, wala kami ilaw. Madilim na si Mother. Wow. Kandila yun guys. Yan, natuloy na. Ito na Mother ha, tingnan mo. Nagduwa. Oh, pahit ma. Sugarulan mo. Mamainita yaman siguro ka mamagnay. Ma, sugaro pila may patad ni mo ano ma. Ito na na. Oh, 12 na na. 12 na. 12 na. 2, 4, 6, 8, 10, 12 na. 20 years old. Ito yung banding namin guys. Tira mo si mama. Ano si mama na bro. Wala. Tong it's yan. Tong it's. Jesus. Kay Lula. Lula Calixta. Kyra. I love you la. Lula. Salamat pala. Bantay ka na si mama. Tapos ako sana. Okay lang yan. Biyahe namin. Maglakula kami. Happy lala. Lula. Sige, video gihapon. Ayo. Ayo, mamasko ko. Oh. Ano na? Alam ko, di alam nila ate.
Alam ko. Alam ko may... Anong pinautuhan mo kay kamugkuan? Pwede may klase? Karon? Oh, may klaro sa tisali. Ingon hanggang Landong day. kada Domingo inyong kuan. Day, way landong. Mura din sama ba isa? Kaya dito? Uy, daga pa ko project na. Di na ako ginako. Haman si San Berte. Alam ko. Ha ha ha. Mag-working ka na, te? Ruff, ruff. Oh, wow. Alam ko. Kala mo, paiba-iba ka pa ng mga apelyido, ha? Hindi alam nila, ate. Sinabihan ko na yung nanay mo. Oh. Uy, mas kuya. May pag-isa ka na lang, kuya. Asa ba? Gubba ka daw ako ihatag ni mong nay green. Nagubba gid siya. Ang kato na lang mo kuan akong ihatag nimo. Oh, okay naman pud siya. Salamat po, no? Hello! Camera na istorya video. Unsa man ma? Ay, pasti. Hinduta ani ikuan oy. Ito. Oo, kato laging naapa katong taas. Kilasa ganitong kuan. Ate Jije. Dami yung sibuyas dahon ang amuan nga upaw na. Tagduha ka buhok na lang hibili na mo gikuan ako. Sibuyas dahon. Ang kanini ama nanay unod ganas ang kita no. Muob ko bla kita. Ang bulang mo pilaran ni kalugas ang kita no bulang. Ar. Amam. Ang kanini masara ka buwan to yan na mo. Ditso pangasawa. Oh, maghalang-halang mo na yung manok ko. Ay, dagang ato ay nindot tayo orange seedling. Ay. Ha, smile. Smile ka no. Ang tit. Wow. Kato dito day. Naka dito ma. Oy. Mapay pagtira. Mangilo man ko ana gud. Mangilo ka nang tami kayo? Ay ganyan. Lang kapayos. Oh. Daghan nagbulaklak nila ate ay mga halaman. Ayun, daghan paghapong tubuon sa man to, ang palaya. Ay, kuha na nga Ang palaya na sa una pero wa na matam ni. Labong na. Ang katong mga sidling ako ibang kuan, hatag nakaraan, hatag pagka-Abril. Habang kita no. Amo na tong kuan. Mubuak din siya nga ni di ay. Oo, mabuo ka hindi. Picture ka? Nalabong malagi na. Pati kuno bay apil day. Oh, yan na naman. Smile na. Yadaghan mga sampay. Inang lulot ay. Ikaw daw, kilala ikaw daw. Lupingan kang dayan. Agi pidya ko nimo. Mura lagi siya gluy lagi dito. Wa mo luy ate ding luy na. Oh. Luya na. Dagmaya lagi luy ang mama. daghan kay nagunod. Naghuot na guna din sa ligid. Ligid Ay pwede na ko anon para din akong palugluy og ka birthday na ako ko ano na. Lugiton. gikan ko na sila mantog. Wala kang video lo. Dayang to, dayang wait uso ron. Disikat ag dayang sa Facebook. Ganas na puti. Oh, ako nagtanong ani. Abi ko alugbati to ti. Ay ito tang asa ba alugbati nyo te? Ngano alugbati? Oh, Diyos ko mar. Ayun. Yan masarap yung puti, alugbati puti. Dati sali nagguna. Kaming do, kanti sali nagguna. Papa daw sila, uy. Magsud pa daw sila Jeremy. Jiran pa to. Sira to. Zero lo kay ba? Zero. Wa pa kita nimo. Okay ba? Okay, kay bawo na oy. Sultian man ang atisali kami kauban dito sa basa. Baka na anak. Si Jipre may wa kay bawo. Mamaya natin. Ati. Magsain ka natin. Kanina po ninyo. Sa ina kay kay. Pilar pag mong agas kayo. Ano na may sud anin jo? Nang nimuling kang. Tuko.
Tapad magay mi aron. Pagtuko ba yan kay ko? Ang swerte ba yung tuko? Mansa man to? Naka-open light yan. Hmm? Puno na rin isa ka cellphone. Mura. Kapag dito bang lubiha ba? Ngayon Apple. Oh. Kumusta dahil? Dali si Mami. Nakorat! Nakorat! Sige, sige, sandal, sandal. Magpapabigyan ako. Dugay man. Iwanan ako. Ah, siyempre. Kapit na. Ay, siyempre, nakurat ko. Ah, siyempre, wala Siyempre, okay ba? Kisam ko. Din, makagikan. Ilahan! Laag maga. Oo! Wala kay klase. Kabaw, nulay ka. Wa naman nabalik si mama. Nagsugal na ba si mama? Nagbingo na ka diha, ma. Ang sarap mo to, te. Wala kay, di ka makunta ko niya. Nagfag pa man akong kuhan. Fish pan. May maligo dagat yun ko eh. Ito ko yan. Dagat na kinaliha, di ba? Dagat na kayo. Fish pan. Kani? Kuya, dago kang isda ko eh. Segunda.